Ug sa katundunay mga body goals this year, ayon ni Supyata pagpa-ugnat matag adlaw kapuso. Andama na yung kaugalingon kay kita mag-exercise na. Busa mga kapuso, always stay healthy sama sa pag-exercise every day, di ba, Nex? Buhaton dyan nato na. Kaya para malikay ta sa mga sakit, ilabi na karon nga panahon na sa ting-uwan, so ting-ubot, ting-sipon na usab karon. Mo na atong protection, balisil. Panagkam. Exercise. Busa sa mga fitness enthusiast diha, pwede kayo mo share sa inyong 2 to 3 minute fitness routine. Gamita ang hashtag 3minutefitness o hashtag GMA Regional TV Live. I-post ang inyong mga easy to follow steps kay ato kining i-share sa atong mga kapuso viewers.